Salamat eh. Medyo ko manghuwam. Thank you, te. Daghan ka sa salamat eh. Diyan na. Lipay ka doon umang bading gamay. Kaya maka-appeal na sa ilahang kuan. Scouting. Guys, madungbuntag natang tanan. Manglakaw din sa Papa Gabriel ron. Kay namikwaon. Namikwaon gi pada ni ate. Kay na may palitan ron. So kita-kits tada to guys. Thank you, te. Patis ko ani Kim Kim izahang pang Girl Scout nga uniform. Salamat ka te. So bato sabi guys, merkado ka rin kanami kwa. Yan may sibuan na whole year. Kuha na may espada nga ate. Diyan natin nakuha na nahati ang imong ipada para ipalit og budlong ni Papa Gabriel og uniform ni Kimi para sa izahang twinklers pohon. Kay hapit naman guys, mo apil mas Kimi sa ilahang Girl Scout. So salamat ka te, daghan ka salamat. Mo agi sa ako daris buhi ko guys kay das nangagi. O pa magad ang mga bill, so karon basig naan na. Kanay bill? Kina? Ay salamat na Zid. Bayad sa kuya be. Kaya rong mang kurente. Kumpisa lang yung kuha. Uy ni burato. Kumpisa lang yung ka. Dong mo yan. 821.17. Hila, 821? 821.17. Tara yan. 821.17. Nagawang nabayaran. Kurintero. Managbayad. Kurinte. Kuya. Yeah. Thank you. Tak na may bundo. Di aman todas nang agi. Day haraman to yung bundo day. Bundo ba bundo? Wa rondari kay wa kuno diha ag bundol to gida siguro. Budlong day, budlong to pano? Budlong? Ah budlong. Wa dari ag budlong. So Domingo pa siguro tong ilang budlong na to i-display. Kaya ito man ko na nag-display ron sa Mabini. So Domingo na may makapalit eh. Amo unahan og palit ang uniform ni Kim Kim sa izahang twinklers. Yan na ka Kim Kim. Palit na namang izahang kuan natin. Ang uniform sa para sa pang Girl Scout. Puta na kung ate ang dapat sila budlong, bundo, may hangiingan, bundo. Bundo, tingas ate. Nalili sa kuda na ag kanang na ay pang kuan ni Kim Kim pang scouting para sa isang twinklers. Akit ta diha. Nagmera good. Para sa among gamayng baji. Danate palitan na kimi-kimis para sa isang kuan. Ito na ko te. Kaya ito sa kusubos guys. Ana ka kuan ako para sa isang twinklers ni Kim Kim mo na isang mo na isuot sa twinklers kanina guys na. Apela sa isang scouting ng scouting home. So guys, kaya itong tindahan man eh. Panas ako natog na ng budlong. Nilili ko para sa Christmas tree. Kaya lang. May green. Yes. Yung may green color. May green color. May green gamay-ramayan. Gama may Christmas trees Papa Gabriel. Mag DIY mi guys. Nana napalitan na mga agkoan uniform ni Kim Kim para silahang scouting 690. Nan. Abot na Kim Kim kaya gawas na turon silang tataid guys. Tingga may uli na ta. 50 rin ako. 250 rin gamay. Huwaton na nila. Hi guys. Tama siya repet sa tipunan. Okay, sige. Pilig bairan. Bairan ko no. Katid nagbudlong. Tapos Papa Gabriel ko napanikan. Budlong o bairan. Okay, boss. Okay, bye. Watan sa na mga agkuan naghatid sa budlong. So pagi travel man ag nagbalik dyan ay lang pwesto dari sa Alicia. Darda. Isarang ay isang ihatid ka rin.
Nay lang daghang ko ano kanang naay pang ano na. Kaso may color green uy hantay ibutang sa mga mag DIY mig Christmas tree. Kanang murag puti. Kaya gusto ko na mga na dahil. Nabay puti ta. Na may color-color. Dera, abot na gazid. Dera. Oh, may nantaya mo nabot Dala. ako. Dera gazid te agbudlong. Diyan agbudlong. Salamat ka jote. Okay. Salamat. Thanks. 119 tanante ag hamang nabayad unza apil na katong budlong bairan o katong pang Christmas decorate na nipalit ko kaya hang ibutang sa among portahan daghan katong salamat tin za nangita kos katong amang ipang DIY unta lagi sa mga Christmas tree wa man lahi-lahi magkulor dari baligja lam imong gazud tong color green tanan kay arong terno ba kaso wa man dari pa nagidaan ang Papa Gabriel gizang budlong o bairan. Kanate, nakapalit na may budlong ubairan. Salamat ka ajo te. Ang imong headband to na, nabili na. Tata na. Ito na mi, ulit na mi. Miss bye. Dahil na, napalit na dyan na budlong. Kanis sa mo ni sa budlong, guys. Lapad ni sa tumoy. Dalamin ni sa ikubkob sa jupa. Kanainga na ba ibuho. Kung magtanam og lubi, mananamog ka ng saging, mo na si sa ibuho. Kaya dali ra si mo. Kuan na, kuan ba, dakig agi. Di parehas ka ng bara nga. Lingin naman si Jaja. Mga dugay ta. So, paano si Jaja? Dako si Jaja og agi. Yan salamat ka Jote. Yan na, agbudlong. Thank you so much. Ka Jote Christine. Love you. Yan na ti. Lipay ka Jote among Papa Gabriel. Yan na isang gamitin. Salamat ka Jo. Hanay ikabit ka rin ya. Namupalit ang takog katong nay say puro madala ka na bitag ipang butang si this Christmas tree kanang nay tag-as. Kalimot ko sa ratingan. Unja kay wa may color green. Una makatukog ubay. Na mag DIY lagi ko Christmas tree. Gama ra may Christmas tree ba? Mag DIY anta ko mga Christmas tree. Nga kay wa man tong hanggi pangita. So ipalit ko dari. Para may hukot na siguro ni hutan din hi. Para hang ibutang dia. Mong portahan. Dali pangko ari na. Dala. Ipod ka so ipataas ani lang sa tanga-tanga. Haran sa butangan og kuan thumbs-up. Wow, nice dai no. Oh, butangan guys dila. Kaya ipapilit. Dala na gibutang pa di ah. Pwede ra ba siguro daghi? Hello, Happy Christmas. Extra, ano dira dai dari guys. Dara sportahan. Tukit sa ko. I know. Hello. Dara guys, ang ibutang di ah. Pwede ra dai dari. Yeah guys. Let's go was. Dana di ay. Iwan makitaan. Masuk mandari kayo makitaan mandari. Pwede ra guys, gamitan na mo hukot. Kaya na hukot. Kari na. Sus. Jadi araman di ay ni. Ngano ba oray pahirapan man tayo sa kalisod. Merry Christmas everyone. So mag-DIY ra ko gahang Christmas tree. Palit ra ko kuan katong naay itudjuk lagi namo. Sa kanang naay Christmas tree naman sa kay wa man dagto. May color green. Palit ra ko ngari dia. Tapos siya dari butang hukot. Christmas na. Dala te. Kapalit na gajud mi og budlong. Salamat kay Ajote, dai nagbudlong. Di na mahirapan sa kalisod ni buho sa juta. Kay butang tong matagkan. Salamat kay Ajote. Thank you. Dala te. Suway ng Papa Gabriel. Tama sila diha. Oh, kara. Bilis-bisan man. Nana, salamat kay Ajote. Testing ng Papa Gabriel. Alarm na. 12 na ron guys. Kaning alarm na. Salamat eh. Hindi ko manghuwam. Di na kazan manghuwam sa Papa Gabriel te. Na may izaha. Salamat ka Ajote. Jadi na po nagbairan te di ah. Be? Hala, di ah.
salamat kayo te. To na og budlong, diyan ay budlong, diyan na pay bairan. Daghan kazong salamat te. Gamit ka ni kaadyo. Para sa kuan. Daghan magamitan dani kani. Pagbaid sa sundang, pwede pahinganas na ngurong hamis. Itaw dia. Ako ko naman ko na. Adso, bairan na. Og diyan na pud uniform ni Kim Kim para sa ilahang scouting. Ano, palit na namo te. Salamat kayo te. Ay, palitan ni Apis Kim Kim para scouting. Kakuya Kim Kim, to na may kakuya Kim Kim. Dahil na, kompleto na ni. Sigo kaso eh. Dahil. Ilang ko ha? Sukod na Kim Kim guys. Ngani maputungin sa mawanay ngani. Dahil na guys. Sa kanina na sa short Kim. Kala na sa short guys kani. Kanang kuan terno naman ni si Ja. Muna sa short kimi. Nari. Kailang suot lang. Apa man ni sa labhan. Yan arsa ha. Arsa na. Okay. So suot. Grabe ya kani. Ano ni buhaton? Sana pa to din eh. Murag aray manas lujo. Ana. Ano bawaan. Ana na siya guys. Dahil butang ni siya kare. Para di Dere. matangtang. Para di matanggal. Nawat din na. Importante mani sa wad unjud. This is the very important. Kaya isang t-shirt mo sa ipailang mo guys. Sukod raman mo sa karisa. Sakto na isa sa story ng skin team. Narapit ang medyas. Thank you, te. Salamat ka ago, te Christine. Cutie. Naghain ka salamat, te. Diyan na. Lipay ka amang badjing gamay. Kaya maka-appeal na sa ilahang koan. Scouting. Si Twinklers. Twinklers na nila tawag guys. Twinklers. Gaag mga koan mo to hilay Girl Scout o Boy Scout. Boys. Isa may forma sa bus. Hi boss. Boys. Salamat kajote. Diyan na. Kompleto na gamit si Kimi Kimi. Si Kuya Kinkin. Apil mas Kuya Kinkin. Wala yung problema yung sapatos. Kaya na naman si Zay black shoes. Para silahang shoes. Yeah. So, karay dyan, uniform na may kuwang. So, na nakaisuot tayo every Friday. Every Friday, mo na ilang isuo. Thank you, kajote. Mag-ipok na mahubo ah. Salamat ate sa paghatag. Daghan ka dyan, salamat. Are you happy? Yeah. Happy aga mong bibi? Yeah. Happy ko na sa kajote. Salamat, kajote. Danay magamit aga mang badjing gamay. Daghan ka dong salamat, te Christine, and uniform ni Kim Kim, di na datoy ba irang Papa Gabriel, isang budlong. Salamat ka te. God bless. Ug amping kanunay diha te. We love you. Madyo nanta sa ate si Jahangi pamati karon. Wa na imong ipamati te. Sabangi min jug ang pugis nga mao kinin taon ag kuan ni ate. Jahang help. Wa na nang mga gipangbati-bati te. Kamang nas Ginoo. Maoke na lagi tanan te. Jog-jog ka wag paglaom basta kay narami kanunay ka na magi apil sa mga pagampo nga maoke nin taon ug pohon makauli na mo diri sa Pilipinas magkakita-kita na taninjo mo na kanunay ang giampo nga hatagan mo kanunay majong panglawas diha te kay ron pohon makakita na ta diri magkakita na ta magkahimamat taninjo diri sa Pilipinas amping mo kanunay diha sa inyong kada adlaw nga gimbuhaton sa inyong kada adlaw mga trabaho always laman jud mo amping te we love you all amping mo kanunay and God bless you more ni tanan te.